80 kilos nga gitudahang nga illegal nga drugas gipaubos sa thermal destruction. Gipahigayon ang mga thermal destruction sa usa ka pasilidad sa siyudad sa Naga, diin panguluhan kini sa PDEA ug PNP. Nasairan nga mukapin ang maong mga ginadiling droga sa 194 milyones pesos. Ani ang report? Gipahigayon una ang briefing sa proseso nga gisubay sa pagpahigayon sa thermal destruction. Naglakip kini sa 27 kilos nga shabu, usa ka kilong cocaine ug 52 kilos nga marijuana nga gitipigan sa storage facility sa PDEA ug PNP nga natapos ang kaso o kaha patay na ang nasakmitan ini. May pagtugot usab kini sa korte. Misaksi usab si RTC Executive Judge Macaondas Haji Rasul ug ubang mga huwes sa korte. Si Governor Juan Garcia ang unang mihungit sa druga sa thermal machine, dayon sunod ang mga opisyal sa PDEA o ubang mga stakeholders. Gipasabot sa plant director sa facility ang proseso nga wa gyud aso nga mogawas og wa usay bisan gamay nga residue nga mahabilin. The entry point is around 1,000 degrees centigrade and it will pass to around 1,500 degrees centigrade of temperature. So meaning it's just a millisecond and everything will disappear, totally disappear without smoke or anything. No? Suma sa direktor sa PDEA, Wardley Hitalia, nga kadaghanan sa mga gisunog nga illegal substance gikan sa operasyon sa kapulisan. Gipadayag usab ni Police Brigadier General Val de Leon, Regional Director sa PR7, nga doon na pa 120 kilos nga nasa storage apan na kinahanglan pa kay paagi sa proseso sama sa pagtugot sa korte sa dili pa mapaubos sa destruction. This is a manifestation that our evidence were properly recorded and handled, and we assure that there are no evidence that might be the subject for any recycling activities as mentioned. This will spare the law enforcement from possible recycling or when it goes out again to the market. It is still intact. So we can pretty rely on the custody, on the integrity of the evidence when it is already in the custody of the courts. Gipahibaw sa PDEA nga doon na pa'y musunod nga thermal destruction nga ipahigayon o gipaniguro sa duha ka mga ahensya ang luwas nga pagtipig sa mga droga sa ilang kustodiya. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.